Ikaw ang kanlungan ng nangangailangan. Ikaw ang pag-asa at kinabukasan. Haplos mo ay luna. Hi, salamat mga sir, mga ma'am, ay inyong hugawa inyong mga hunahuna ha. Di may manulis, di may mangawat, manginumay ug manay-gunay lang kami. O dili mang snatch. A 1, a 2, a 1, 2, 3, go. Dahil sa'yo ako'y nagbabako, di nag-Jackson tulad ng sa'yo. Filipino, Filipino, Filipino. Yeah, We'll start now. atong imnon karon kay Alhambra Pinumbra. Alhambra, El Hombra Pinumbra. Kani siya Permera. kay request gyud ni siya gyud. Kani, gi-request yun ni sa Kani amo ginom gi-sponsor gyud ni siya na gi-request gyud na request nga ang mag-artista ni si KJ. kani ding Alhambra Pinumbra gumik solera light ni siya. Light pa dyan. Oh, dahil nakasuwat to imported. Yoyo. Oh, yo ko mo do. Sponsoran mo Sponsoran mo imported ah. Imported. Yoyo. Ano po dyan niya? Ano po dyan tatak? Tatak. O si tatak. Tatak KJ. Octopus. Tatak college. Ay, kupti ako rin. Pilok, pilok. Ablihan gamit ang pilok. Liwit hits. Uy! Kung ilong ni mo, away, blingon kig ilong. Uy, ay magtuwa na ngayon. Nay mumho. Nay mumho. Ino ng class A dyan niya. Uy, yoy, original ay. Class A, oh. Plus Uy, Class A. ugaw, ilong ni mo, awakan sa no. Class A na niya. Mga yungit. Class 8 game na. Ay, class A ka na. Class A. na bali ano sa ilong. Ako na dilawan. Ilang Pilipino, iwagayway. Ibang klase ang Lamay kayo eh. Lamay dyan kayo. Tapos kayo eh. Ako na. Ingon sila, isip ko na kayo. Iso kayo eh. Isip yung bitaw. Iso kayong baho. Iso kayo. Happy ko ni Starlita. Cookflop na. Mga gaon, pasensya rin kayo mo. Sa mong mga naong, di ba itsura. Imuhara. Dili pa na print. Nanalo mo kusbaho mga daberkads. Oh, uy. Tak, boom. Tak, boom. Tak. Ano na, ano? Morning tama sa Alhambra Pinumbra. El Espanya El Hombra. Ya, karon unsa may masulti nimo nga inom mo na. Masulti ning nino na El Hombra de Padua. El Hombra de Padua ay certing ang isa niya. Tama niya ay, di kila kag tapis. Pero kita minsan niya kung mapaingon na siya yung mga intestine, mga supagos. Wala na kayo ng kanang yung mga supagos, Yung mga latahon. beans. Latahon. Yung bakbakan ay. Bakbakan dito sa suot. Nagpasalamat may sa nag-sponsor ani Labuka Family. Family. Pero di na to, di sa pwede ka, di na to sila panganlan. Kaya dako katang pasalamat nila. Sir, Kuya Gibson. Ate, Hi diha. Marilyn Labuka Gibson. Gibson. Salamat kayo sa inyong Kuya Andy. Atong Tagay. kantahan ang atong sponsor. Kaya alam sila nga, ikaw mo yung sponsora nila yung pulpit nga. Putang tabuhin ang sipon. Gisip ang bug ka. Dili. Tungo ni sa inom nun.
kantahin ang atong sponsor. Oh. Alari sila kung sa kamalimbig na kanta. Uy, mga agaw, pasensya na kayo, nai-rapist dire. Nai-rapist. Pasensya na kayo. Nai-rapist. Huy! Pero mga agawon, amo sa ni ibalik sa kaban. Kamo na mga Uy, namuguri rapist dire ko. Mga agawon, Is education. pasensya na kayo. Digit siya madag amiguhay. Ayun oy. Uy, kabastos ko dire ko. Pasensya kayo. Karon kay di siya nato ipahiya ang atong mga sponsor. Oo. Ato silang alaran og mga Alaran alindog na kanta gumikan kay Pakpak. KJ. pakpak Nya. kasi. Kasi luton. Mga agawon. Bami na to. Nai-rapist dire. Oy, Lord, pagod. Uy, kadako sa notes. Laboka pamilya na nasa Pilipinas. Pasalamat ko sa sponsor niya nanggahata ganin apangan ni kay El Homra de Padua. Lip sync. Kau pa to ka ng British. Mo ni yung tinood. I was wrong to be nature see. Forgive me again. Later, try to save it. My heart to you can't give corner nothing. I give to down for you, lady, to be straight me. Woo! Ug daghang kay salamat. Nice to go. Oh, wala mo nga uyuso.